Okay, welcome to Tanod TV. Kung asa na po nato storyaan ang mga pangitabo sa kinabuhi o garon nami kuyog dire si Dyke, also known as Dr. Deadlocks. So si Dyke kay migo na mo ni siya sa na siya skate scene, art scene and might as well bro introduce yourself. Uy, may gabi ninyo diya. So yes, Daik Daiko Bay, also known as Deadlocks. And I skate and do tattoos Yes, I. and visual art. Musta ka karon bro? Okay ra brid. Buhi kayo. Buhi kayo. Dagag pagsulay pero kana makaton man ta madugay. So, Ayun, no? saon pagsakay sa balod ba? Di ba? Murag wa gud gaway tawo nga journey aning kinabuhi nga walay pagsulay. Murag Tinuod yun na ba? tatanan na agad tayo nga pagsulay, no? As I know you, sir, kanang kuan. Murag, ikaw man jud ang pinaka murag karon sa art scene diri sa di man nato maingon sa whole Visayas pero murag sa Negros guro murag noticeable na yung mga art unsay naka-get nimo or naka-discover nimo sa passion through art. Di ba sa una kuan man ta ka kanang sports kuan man kay nung pa nimo frisbee pa sa una, longboard. Then unsay naka-discover nimo nga mo journey ka into the art scene. Dagan kasi pangutana na bay. But the same gid ako answer like curiosity gid bay. Murag kag nakuan gid ka ato. Intriga ko ba? What is murag unsay imong sa imong points sa imong life murag unsay naka catch aya ng murag kuan ba? Murag unsay first nga memory nimo nga murag dira ka na curious about sa art or something? Sa akong childhood bay, ako magulang si Dem. Siya gid dong hilig do mag-drawing bay. Siya gid do sukad let's say months pa siya. Mga 8 ana or something. Nay album man ako mama sa iyang mga drawings. Iya mga drawings. Bata pa siya. So ako middle child manggo. So akong buhaton mo tanaw ako sa iya, mo suhid ra sagon sa iyang diba? Sa So, iyang siya mga- drawing siya. Testing sa kong drawing pero at some point niundang ko kay murag kuan man kay ko kanang kiat ba. Suong kat mo may akong Explore explore kayo. ba murag sa physical Oo. physical aspect ba. So suong ko dris mga unsay mga bangag, sakas, mga kahoy ana. Dayon atong kuan 2013. Kuan ra gyud. Unsa man na 10 years ago. Muna imong murag start sa imong art journey or Di ako ginana. ni so good ana ko nga. Di ako na ni spark ang curiosity ba nganong unsa mo ginahaning art ta unsay pwedeng mabuhat. So akong gisugdan actually kay portraits ba. So charcoal or graphite. Dayon lagi after ana lain manggugo kay kung ma-intriga kog something by Murag dira mo kuan jump to kuan din ka. rabbit hole ko ba mura kog ako yung tanawon yun asa siya kutob. Same gyapon sa frisbee sa una. Nga na mangyapon nga na-intriga ko then pagsugod murag sa may mga possibilities niya so kana explore. Kuan bro, so since ga istoryaanay ta anang imuhang pag-start sa art kaning unsay ningon ka nga portrait no? Portrait of kinsa ang imuhang gisulay una og kanang kuan. Is it a known personality or nisulay-sulay ra kag mga bisag kinsa if imong ma-remember? Batman bay. Batman. Katong pinakaunang action live action nga Batman ba si sa nalimot mo ko siyang pangalan basta choy kay do siya favorite mo guna ako nas Batman good nga superhero ba. So dito ko sa iya testing ba. Dahil lagi silang Zack de la Rocha, silang Rage, silang kitso mo to The Hulk. Kana ko na sad na kanang testing ra ba unsay kana iyang process kay mo man na siya sa portrait kay murag imo magyang suhiron bay.
So kinahanglan jud nimo siya, okay, asa ka magsugod unsay imong process, sa ako pagtunong sa mata, sa akong pagpariha ana. So diya ako sugod. Dayon through diha no mulantaw pud ka og mga unsay mga different features pud sa mga itsura no. Yes, bay. Dayon saksi ta ana bra kay kanang panahon na 2013 no. Kanang sugod-sugod ka. Mo punay murag hapit peak sa longboarding. Dayon dito ko nakaila niya kay kanang same nga mga tawo sa JP inana din. Oh. But before pa sa longboarding, ang style ni Day kay lahi man good kay makita nato nga sa ato ang style kay downhill or inana iya kay tech slide iya. Nadya makita guni mo nga nay pagka artistic guni nga pagkatawhan na o kay kanang the way siya modula kay naagi ko unbroad ba naagod kay kanang imuhang kaugalingon nga steez nga ginatawag nila. Nga lahi gid siya sa uban. Una katong lakaw tag si Kihor, katong naas lang Patrick Sitzer, Oh, likawa daw ay. katong Victor, Oh, dayon naog ta dito sa katong gnarly kay nga spot dayon oh, tan lang pongklets yes. kita gud nako no. So, murag, ang akong mga murag, akong pangutana karon sa imo, unsa imong maingon, murag, about sa, di ba, hilig magkagkuhan, skateboarding and passion for art. Di ba, karon skateboard, murag, kuhan, ragyapon ka, into it, ragyapon ka. Di man gini mo kuhan, good kang murag, pastime, ang good po siya, good po ang Gets kuhan, way, po, mo get. gani. Like, unsa imong mga kuhan ka nang look up, mga inana nga kuhan, kinsa imong mga murag, di man ingon, Influence. influence, or- murag inana mo influence. Sa skateboard by the entirety of skateboarding by di ako na perdagan lagi silang Rodney Mullen katong funny ka nag-story ba kay kami ni Dem ni adto mig limkit kay ba sa Cagayan niya. Ako hilig mo kog adventure game sa PlayStation. So anak ko nga pili na kog adventure game niya si Dem may na-convince na ako. Siya nga kanay ba skate Tony Hawk na sige at palitan PlayStation 1 pa na. PlayStation 1 bay. Sus pagkakita na mo sa pagdula ba na ko nga kami unsa man na bay only dude kanang ngano man nang mutapot sa ilang tiil. Nya then dito na ingana lagi basta mo spark lang bay ang curiosity. Rabbit hole din bay. Di ko imagine lagi nga sa skating it's one thing that I've been doing most of my life bay. Kaayo. So murag makaingon ko nga wow grabe ha. So manang makaingon sa ko nga di gud siya mabiyaan ba. Para nimo broad hangtod dili na kaya sa imong lawas usa Kana na ka ka. maundang no. Oh, murag nga na ka Kay praying and hoping nga Kaayo. good na. Kay bisag kami kita kapila na tani undang-undang makabalik man Japon tagod ganang makita ka sa imong board nga Imong love gud pud nimo ang kuhan. oh yung grabe kay siya kay kana laging karon kay na hilig naman pud mag surf skate adto tag forest camp dulag bowl or bisag asa street dayon lahi gud siya nga feeling nga ihatag niya gud kay matud pa si JP magastorya nako ani katong panahon na nga istorya sa JP nako ani kay bag-o ra gud kong longboard kay kuan kanang mura daw og libro ning imo na yang description bra kaning skate mura nig libro. Sada nga description no. Kaayo. Sada kay nga Kay description. ang libro daghan king klase-klaseng libro Yes. and once nga murid kag libro mukuan ka no kanang nakay certain interest niya same sa skateboard nakay style gyud nga ginabulong gyud niya Yes. Pero- the same ra siya tanan actually sa broad nga term upat ra siya kaligid nga naay tabla. Di ba? Mura Touch, gid. oh. Simple ra kay ba? Pero daghan kay pwede translations, daghan kay siya nga versions. Like karon surf skate grabe no, lain na sad. Pero skate gyapon siya. Skate siya, Mo nang- evolution siya. Evolution siya bay. Parehang makay downhill man eh. Oh dude, kusog gay na mo. Downhill, murag kuhan ra gud. Sa una, murag di mo gud ka sa una gyud sa downhill lisod gid nimo ikuan kay wa may matudlo nimo. Kailangan man ka mo self-taught pero karon swerte ang mga kuan ron murag. Swerte ang uban kay nana ng mga unsaon pagpacks down. YouTube Nanay bay, tutorial YouTube, YouTube nanay, helpful kay ang YouTube so karon nanay mga sa una wa gyud mo
Sa una, mga mumo pa mi para maka-cut-on pag yun sa una. Dagan pagsamad, pangisgan pa sa ginikanan, nganong man kang magsulod-sulod ana nga puro ra pangos imong kuan sa downhill. Lagi, no? Murag inana ba? Baling bisyuhan eh. Karon pod kanang surf skate makita po na ako nga growing community gid puno na surf skate ganoon nga. Murag dagang na into it kay bisag asa makita mo kag balod or unsa ba. Mura mo puy imong kailangan murag pat kanang smooth ra gid pud nga kuan ba. Murag inana ra pud. Yes, gets by. Lahi siya nga kuan. Kay maglantaw ang pagkog kuan. Dili kay kanang ganahan kay ko mo street kanang inyo ha. Pero dili kaya sa ako ang skill ba. So, kaya dagway pero kuan ra kay ko kanang murag reluctant ra kay ko mga mukat-on kay ang ingon guna nila kay commit. Dayon unsa man tang idara nagsugod og skate. So lahi pud siya ba. Swerte ka na mga bata ron kay nanas lay avenue nga mulantaw. Mga Tinood ba tutorials yung mga ato events? kay Oh. giinan ko na nilang jay mga karaan Oo. ang gonggong nga mulantaw sila og magazine bra. Lagi bay. Oh, wala ilang lantawon. Ang magazine dili ba na mulihok. Naara siya katong type of photography nga kanang fast shutter nga gikuha niya tanan nga Oh, frames. dude, gana. Ilang idungan-dungan kanang pero makita nila nga aka ni siya gikan ni siyang ni kuan siya ni kickflip siya din padulong siya sa stairs ana pila ka nana makita ilang Tinood ba, ma-visualize bra. Oh. Which is pareha siya karon nga situation sa ato ang ako ra i-relate sa educational system. Sige. Karon uso na kay mga tablet, uso nag mga gadgets. Ang mga bata sayo na kay nila i-cut on og mga butang nga ganan lang makat on. Pero tungod sa kadagang information, kuan siya bra kanang dili kayo sila focus sa usa ka butang. Overload, Oh. goodbye. Overload. Which is sa una, kung ato i-relate sa skateboarding, mulantaw slag magazine, mubasag yung ka, mo visualize ka, o mo imagine ka. Yes. Karon kay murag gamay na kayo ang imagination, bra. Kanang imagination by... Mura po siya og kanagin. mura siya dagan kayong advantages ang technology pero sadly ubay-ubay pod gyud noon ang disadvantages niya. Yes. Dagan mawala ba kay? Pero mo siya guan good ganang muning tinuod nga butang. Ang sa technology kay iyang i-simulate ba? Di ba? Iyang i-kopyahon ba? So, trip sa gaya na nga transition bud. Then pud sa technology pud more pug ang sa ato murag makat-on ta through the process biya. Yes. Karon sa technology murag gina-shorten na murag inana example murag bisag pagamag essay murag nana yung chat GPT yes, nana tinuod. kanang murag ang noon ginahatag tanan sa kuan technology but ang process na murag iyang ginakuan imong murag dapat na imong gina-learn mo nang imong ginakaon nga information murag mawala ang essence sa pag-learn nimo ba kay tungod murag Yes. kinapula na siya pero Oh. nasa advantage o nasa din murag inana ra mong gihapon Tinuod sa murag tanang maka- butang. sa tanang Ana, butang pod. Para nako bra kay kuan siya, depende siya sa paggamit. Tinuod ka Oh. na. Kay example ang chat GPT makatabang gyud na siya kung kabalo ka mo gamit kay it will make your life easier. Yes. Ang problema niya kay kung salig na kay kaniya, mawad-an na ka og kanang pareha ra gud anang mga kanta nga uban, AI bra. Pwede na ka mo search bitaw sa ba ChatGPT nga create a song, rap nginana nga pila ka verse with Wow. chorus with refrain. Pero kung imo siyang basahon bra, kung dili ikaw gasulat, then imo siyang i-deliver kay mura siya gulay soul bra. Yes. Disconnected siya ba? Solo. Disconnected siya. AI art, di ba? Yes. Murag mulantaw kag AI art kay murag Ambot chada, lagi. pwede siya, chada siya lang tawon kung wala ka kabalo, kung wala ta kabalo ana nga thing, Oo. nya gi-surprise ra nato nga wala gyud nitugan nga AI na. Lagi. Murag mas makuan ka Oh, pero pero kabalo ka ba? Naagog kay kuan bra, naagog kay hint guniya nga di guni siya, wala siya soul. Yes. Ingana sad bay ka ng NFT? NFT or lagi mga AI murag personal ra sa nako ni kanang magtanaw ko kana lagi nga feeling lagi nga wala siya feeling ba, which is naka kuyaw sad di ba kay ang visual language di agasugod ang atong form of communication ba, di ba? Cave paintings kung manggod ba pag unsaan pag visualize or pag symbolize sa usa ka idea Yeah. yana ba i-drawing nya kana og ma-disconnect ka na unsay may tabo ba, Gali. especially karon overload gud bay og ingon kag images gikan sa abstract paingon sa hyper realism
to hyper surrealism naabay tanan. So ang pangutan na unsay mong buhaton nga naana siya ba. So muna yung mga challenges sa mga lagi muna yung mga kuan sa mga artist na mawalag trabaho ko no ana. Pero sa ako og na imagination by di ka mahutdan. Di ka Tinuod. ngay mabalaka ba. Tinood yun na. Og sa pagkabata pag yun nimo, grabe kag imagination. Kuan gid ka nang murag blessed gid ka nga yawa. Pero nimo ni mabuhat ning inani, pwede nimo ibait. Pero unsaon nga kuan murag unsaon murag dira mo gawas imong imagination nga ala mga endless possibilities ba. Yes, yes. Nga murag kuan. So about sa imong kuan Brad ang sa imong about sa imong creative process unsay murag imong mga naba kay mga premeditation or unsay imong kuan when you are in murag routine ba nga if mugama kag or commission art ba or imong ipagawas imong kuan unsay imong mga ginabuhat or unsay imong mental state ana nga kuan ba nga zone if magkuan ka Kuan sa na siya bay developmental sa na siya. So dugay kay na how to build that habit ba sa pag-create and make visual art. Kuan na siya bro na siya practice. So ang sugod na bay sa portrait dali ra kay ko na board. Pag ana na ko nga murag hala makasuhid naman kag something murag muna ni ang akong muna ni siya ang art ni ilang gingon. So nisugod kog experiment bay. So from graphite and charcoal nga ma-erase nimo nagpen ko bay. Diya nagsugod ang akong murag diya ang rabbit hole. Ang katong portrait curiosity ra to siya. Katong charcoal curiosity do. Diya agasugod akong curiosity sa art. But pagsugod na kog pen na rabbit hole gigubay kay wala may erasure. So murag diya na murag ni I guess sugod sa mga seeds sa exploring the imagination ba. So diya siya kuan kay na bay kuan kay na nga part sa akong journey ang kanang pag transition sa pen ba kay ni open up kay lagi ko ang concept sa experimentation. Di man ka lagi na kuan na there is no perfect art diya. Yes. Murag inana nga kuan. You have Sige, to always kag- have to find and feeling by feeling, imagining dayon spontaneity pod kana mga in the moment nga mga and kanang mga in the moment dili man na nimo ma-access sa kuan bay kung portrait suhid ka when you're copying something you have to copy the exact same thing but the aspect of creating something na wala pag yun siya ga-exist or unsa manggali na dito ang mga spontaneous ba nga mga instances. If mangutan ako, Brad, ang art ba nay ginahatag nga stroke pud nimo as same as skateboard mura ginana? Yes. Na siya ginakuan Yes, na siya bay. And kuan siya mura siya In what way? For example bay kanin yung album cover. Yes, sir. So kana siya bay Ay, wait, Brad. sige. Sa makapalo lang, anang art kuan commissioned by Mr. Deadlocks na. Murag first na niyang first Yes, first na ako, bay. second album na. Second album sa Soba. First nga First na ako yeah, na yeah. album Thanks cover. kay anang ako. Uy, katag. Sige. So kana bay for example, kining mga lines kuha na siya bay mga experimentation gyapon na, di ba? Di ba pen. So wala na siya preconceived na image. Ako is spontaneous. Spontaneous ra gyud og unsay ni kuan. Unsay mga linya, unsay kuan. Ako ra na siyang dayon kana nga series kay Vice ang tawag na. Vice. So Silby Bisyo ba? Vice, yeah. So kana nga mga kanang stoke sa nga maka-discover ka nga hala. Kuan din ni part ni sa akong psyche ba? Or part ni sa psyche sa humanity. Di ba? Nga na siya ba nga, dili lang siya ako. Kay based, kuan man ko, kanang mura man ko vessel lang ba? Kana akong mga experiences mo, sulod na sila diya. Then iguro na ako na i-translate.
So silbi nga na ba nga mas talk kang hala bitaw. So makapangutana sa ga vice siya bay. So ngano mang vice, ngano mang bisyo ang gistoryaan na. So murag ma-curious kung samot Curious ba. ka, samot na na makuha ni mong... noon. Oh. Agets ko na. Then same sa skate, maka-learn kag only. Yeah. Ma-curious ka, unsa ning pop shop? Tinood. Only siya pero anak Manila gamay. Oh. Dito na din ka eksperimento na din ka. Tinood na. Yung kuan bro no, kana curious kay ko ana gyud kay nay mga nawong ba. Oh. Before ka gi-commission ni Blaze ana, di pa mabinaw nimo ang album. Yes. Paul? Tanan bay. Oh. Unsay, di ba, naman diya atong bakukang, Oh, bakukang. kana unsay imong feeling ato bro nga lalain ni siya nga experience kay para ni siya sa album. So dapat mo relate ka sa ipangbutang dito. Oh. Which is ang katag biya kay kuan biya siya nga album kanang puzzling pud biya siya kay wala siya correct storyline, compilation siya pero everything has connection to everything else gyud, universe biya ta. So muto siya kanang unsa imong feel while ga kuan ka na lingaw ka or unsa ba? Lingaw kay bay. Kuan sad kay kaila man ko sa inyo good. Nakita sa ko sa inyong progress ba niya kanang katag mo man una ni gawa si Abdul, di ba silang Keboy. Una na. Dayon knowing sa backstory sa lagi kay magsige man sa migstorya ni Blaze. So giunsa niya pag or mura sa ako nabantayan, giunsa niya pag inspire, giunsa niya pag sumurag wow, kuan kay siya kanang connect lagi. Pagpaminaw sa album niya, kaila pag kinsa ng mga tawana ba sumurag maka kuan gyud siya. Personal sa siya ba, marag. So lipay kay kuan na rin nga nakakuan, nipili sa ni Blaze nga mo Kayo no. Kuan sa mo unsa ba translate or kuan sa inyong album cover ba. Shoutout yan ni Blaze kung namlantaw ka diya ron. Yes. Yes. Tunay kay tong Kuyog Road. Dayon kuan bra kanang since art magud siya no. Kanang murag guni akong curiosity gyud nga kung ikaw magama ka og art mo maminaw pug ka kung unsa interpretation sa uban sa imong art murag napo na siya ibili nimo. Yes. Na siya importance. Yes. Munang para sa ako for example sa tattoos mangutana sa gus mga clients unsa ilang feeling ba kabahin sa work, unsa ilang connection, ngano man silang nipili ana kay part sa akong pag-synthesize sa project data collecting. I mean that's too machinic but it's also part sa creativity ba nga. Imo mangutana sa ga kay di ra man siya one way good ang pagsabot sa art. So, ako artist ga himo ko. Dili ra man ang akong at the end dili sa ug ako siyang buhian sa public. Dili na ako kay pwede naman siya i-interpret sa mga tao ba. So kuan brood ka nang sa paglantaw na ko ana nga paggamaan na nga album art paghuman ato katong ipakita na ni Blaze namo. Ako nakita sa kuan kaning mga lines ba nga connected gyud siya tanan. Siya putol. Balin akong bulong og putol ba dagway ni putol na ri beginning or end. Lisod ko kung asa siya dapit mo begin asa pud siya dapit ga end. No? Oh. Tripping sada na. Alpha Omega gyud siya. Na siya mga nawong. Oh. Na siya skateboard, na siya gitara. So basically kuan siya aning personification siya para nako kay namong goy interpretation ang tao sa art no. Kuan siya kaning personification siya sa mga tao nga involved sa album. Yes. And sa palibot, di ba? Yes, sa palibot. Islas, na ay mga palm trees. Na ay kabalaklava. Skimas na, des lalom. So sa viewers ato ay flash diri dapit. Bini. Gabini. No? Tripping Amok, art. gitara. Ayo. Si Mikoy kaning gitara okay. Si Mikoy man Mikoy. si gitara. Like Grabe kina. Surfboard, island lagi. Nagainom. Chalice. Kaayo, nindot kay bro. So kuan bro kanang sa tattoo artistry nimo bro. Sa mga experiences nimo as a tattoo artist o kanang recently gitatuan nimo silang CP og si Rio Lucas, Pablo. Yes. Sa ilahang kuan sa ubang nga brand. Yeah. So aside ana nila or sa mga kuan nimo unsay mga
experiences nimo sa imong pagtattoo nga dako kay impact sa imong kaugalingon? Sa tattooing by dako kay emphasis ang imagery ba, but ang underlying ana is imong interaction sa imong client. Kay ang silbi ang canvas nimo buhi siya ba, buhi siya by thinking, breathing, imaginative, mulakaw, moabot og asa sa kalibutan. So di ako na-intrigue nga misulod pa jud og maayo kay daghan man kay kag mamit. Ayo, daghan kag Daghan kay dude, like klase-klaseng tawo. Like mekaniko, taman sa professional, mga mekaniko is still a profession, but doctors, lain-laing scope sa life ba niya. At the end, they undergo the same experience of getting tattooed and they synthesize it differently. They absorb it differently. Naiuban manghila ka na. So makuan juga ba malipay ka nga nalipay ang imong client or clients who become friends and close friends ana. So sa tattooing same sa kuan sa akong experience bay. Ever since pagsugod na ako, same gyapon atong art. Pagsugod na ako kay naay mga set nga designs nga muna siya ang mga tattoos like traditional, oriental, fine line, unsa ba? Kanang fine line bago ra man na. But portraiture, dayon same sa approach na ako sa visual art. Ni try sad go break away, which is lisod kaayo kay ang sa history sa atong development sa tattoos dire. Kuan kita ba? We always look at the outside. Di ba? Tanaw tas gawas unsay lang gipang buhat. Atong ato siyang dalon diri ana. Pero sa akong curiosity ni-explore yung guglain. So pagsugod na ako, dugay kay ko ka attraction ba kay maghimimo magigug ako adud. Kay dili man ko ka sa akong first na ako nga kuan bay kanang testing og kopya og tattoo. Laan kasi akong feeling dude murag ambot kana di sa ko ka-explain unsa gyud do siya nga kuan. Pero pag anas na to murag pagkahuman murag mo to siya murag unsa man ni. Unsa man ni siya, unsa man ni feeling nga murag na I guess maybe a disconnect or unsa ba. Wala pa sa ko ka di na ko na ma-put into words. That's why nag-treasure sa gug akong path ba. Which is kuan sa daghan kay challenges ba kay lagi how same sa it tends to lean towards your own understanding sa imong kagalingon nga trabaho ba. Like unsa imong relationship sa imong work, sa imong mga gibang output nga tattoos or unsa nga to mga visual nga symbol sa imong gigamit or close sa imong nga imong ganahan i-translate ana. So kana lisod bay? Lisod bisa kantud garon. Lisod ja. Oh. Plus satisfaction sa client. Yes. Imong gikuan din. Kuan bro, no napud toy time nga sa ako ma-remember ga kuan kag tattoo, ga document kag tattoo sa bisag kinsang mga tawo, bisag dili imuhang works. Yes. Natoy time nga murag nag-take kag picture ka. Then mutana gay ka nga sa man nga kabayan na. Tinuod bay. Grabiha ato nga kuan. Induta atog natoy anong document video gyud ba nga kuan. Napakay mga copies ato. Ako yung mga photos bay. Photos no. Photos din. Then yung mga pangutana sa mga tawo. Yes. Naras imong mind. Yes. Kana mo kuan pud bro, greatest archive imong mind eh. Tinuod bay, tinuod. Kay lagi ka nang tanto nimong sinuroy ma-intriga kas mga kay lagi curious naman ko sa tattoo. So ako sad I'm trying to find out pud unsa iyang relationship sa ubang tawo. Unsa man ilang paglantaw sila mga tattoos. So kada na ko'y makit-an bay murag tsada to. Hunong din. Sir, pwede mangutan na. Like unsa man yung kuan nimo sir. Then naiuban nga reluctant kay may kanasad nay I guess it's their relationship sa silang tattoos. Reluctant sila mo. NBI dagoy ni. Orag sa dagoy ni NBI. Sa man yung utan naman.
Pero lagi ka nang murag ma-reluctant sila kay nana sila image nga muna ang tsada nga tattoo pero sa tinuod muna to siyang ilang na experience ba muna gid Muna to to. siya muna to siya pero murag maulaw sila ana kay di sila ganan mo share kay imong tattoo tsada niya ako murag then pero sa ako sa open na sa dako appreciate makuha man sila kay ma-appreciate man ako bay mo sa ding ilang I guess mo to'y maka-open up sa jaila ba kay out of their whole day ba nanihunong kay mangutana ka ba siyang tattoo picturean pag yun niya murag tagaan sa importance ba random Which ka is, munta ang importante unta ang conversation sa tawo. 'Di ba ang conversation nato karon kay evolving na siya. Usa ra ka mangutana sa tawo or makikumusta sa tawo kung nana kay kailangan niya or ana. Which is sa una dapat mo conversate go og tawo para makabalo ka kay ang tawo mura po na siya walking pod nga knowledge pod ba makabalo ka Yes, sa iyang yes. kuan. Kay 'di ba kita mangud sa una relating sa tattoo. Kita tag tattoo sa una. Kuy tas atong mama nimba mo Sunday. Mga din na yung mama nga ay suhid ana ha. Dagkan king tattoo. Dagkan king mga arios hugaw kay na mga adik kriminal. lagi mo gid Pero sa ato apod ginakuan na ta, gina-brainwash na tadaan nga ina kay sila pod sa ilang panahon inana pod ilang paglantaw. Nya wala sila kabalo which is mo pod lagi ignorance is a bliss, usahay pod ignorance pod kay kailangan pod siya tambalan gyud maayo kay wa sila kabalo nga ang pinakauna nga mga inhabitants sa atong lugar puno og tattoo bra, pintados bra, Yes, Negros, yes. Panay Island. Nganong nawala sila? Gi-genocide man sa mga lagi dayuhan. So, which is, ato ng roots. Nawala Yes, ra siya. yes. Kung nabalik manggali siya, dapat, di po natas na ma-blame nga nung ginana sila, pero dapat ang stigma manggod sa, ang, sana, tawag ana, ang prejudice ba kabayan sa mga taong na itato, pareha sa amo sa education, samot na. Lagi Kailan mo. kog bata, bro, nga, nakadungog ko ba ka ng, bisag, di ra gud nimo wala ka na natuyo og paminaw, pero niagi ko ba, di ba, ang makita sa akong tattoo kay, kanira ba ang ulo sa halas, Oh, magklase ka, na usahay mag-ana ka sa board, na bata nga niingon nga sa recess na to nga, pwede din ang maestro na tattoo. Ana ba? gets. Kuan siya, wala siya effect nako, pero na siya gamay gyud nga dulot bra nga. Nganong inani? Yes. Nganong mangutana? Ikaw bro ka nang maglakaw kas downtown, nanay times nga lang taon gastaw nga. Oh, So, daga na kay bay. Wala sa Sa kilas laing mong lugar, personal- ana. Wala sa kilas imong personality unsa ka ka Oh. pagkatawo, Yes. no? Pero Ikaw, bra, mahimong judge. nakakuan ka, experience ka ana. Experience mo kuha ng work. Ingnon ka nga kuha na nga. Ay, naka-experience ko kay akong family side yung good religious ka na samot gikan kag religious nga family inana magud na ila nga ay pagtatu-tatu kay brag adik kay ilang taon inana pero sa una na pero brag karon brag na may uban nga mga kanang mga older generations nato nga murag ni blend in na sila sa kuan ba new generation pero nay Yes. uban nga dili gud makadawat nga murag unsa gyud ang sa una mura gyud ang sa sila sa una murag dili gyud nila dawat gyud ba nga normal na nang naina ng tattoo pero di mo putanan murag tatuan dagay namang gani kanang musimba og kada adlaw nga kusog kayo manguan manghilabot og mga kuan Lagi. di mo gyud mo maingon po na kana siya dagan kay tattoo adik na unsa ba imong ikaw ingon dili man jud na tinuod pod narag yun na sa imuha og imong ilailahon ang tawo nga naay unsa ka or inana ba murag dili gid pud nimo basta mura ko moingon dili gid pud unsa dili gid pud siya ingon nga ika-judge jud mo dayon karon ang tattoo gyud nana Amo sad na spectrum sa kinabuhi. Mo na nakatsada pod niya nga. Kay di man sad pwede pareha tanan, di ba? Lahi man gyud tabay. So kana magamit sa nimo as lagi. Ako kay judge ko. Okay raman sa ako kay wala man gud say wala connection sa akong kinabuhi ba like oh like but it's normal sad nga mga tao first ginila ana ginabay like visually sa psychology daghan gina nga first instance nimo kita sa tawo unsay itsura tanaw nimo tanan Muna gud na nga Diba? murag Nga na, mo gina mo siya. tatak din. Mura pud Lagi. siya kuan bro para nako, mura pud siya og murag instinct pud sa tawo. yes
kay tungod sa fear no, Yes. kailangan mo dag fear. Oh. Without fear, kung relax kanang kumpiyansa na kay sa imong kinabuhi, di ka kakita og protection. Tinuod. Mupod ilang paglantaw kay gina-instill man gud silang mind, di na sila ma-blame kay gina-instill silang mind nga kay lagi kanang nay mga tattoo, gi ka nagprisuhan or Lagi. Oh. lain lang tawon kay murag isog ginana. Pero karon 2024 na dili na nato paglantaw. Oh. So sa mga kids nga kuan diha, wa ko ningon patato mo ha. Inyo kung sakto na inyong edad, why not? Yes, Di ba? yes. Basta kay wala ra kay gibuhat nga sayop, dili man na mangunsa ng tattoo, di gyud manumbag ng tattoo. Daghan kitang kailang nga mga tattoo Tinuod brood ba nga na? mga professionals, doctors, Yes. sa kinsa. Naslay natabang sa community. Tinuod. Mas ubay gali gyud nga kuan, wala ta kabalo dira ta makita ang uban kay di man pud tanan mapakita, di ba? Yes. So muna siya sa inana ra gyud ang kinabuhi gyud. Ngana gyud ang kinabuhi. Dili ra pud sa tattoo. Yes. Isag sa appearance lang daan mismo nimo Tinuod, kung ungas tinuod. ko kag itsura. Oh, gani. Sa mo ta ko bird. Kanang dagan kay mo ingon gud nako nga kaning tawhanan ni wa ko ni maayong buhat oh. Pero wala Kung dili sila ka ila kabalo. ba? Oh, Isag sa among mga tinuod. sa kanang sa amo ang maka-feel ko wala ginaingon sa akong mga parente pero nay mga family gathering murag ug kuan good nga. Kita ni mo sila. Oh, dili guys sorry kayo kung sayop akong perspective pero makita nako nga kaning taw katong high school pa ko or kanang padulong pa ko kanang batanon pag yun kanang nana ba nga sa gud ning Lagi. lagi ni kaugmaon ning bataan ni kay Oh, pagi man gud tag mga binuang. mo gid. So mo to no prejudice ayaw kay mo kuan ana kay Don't be too quick to judge ba. kaayo Kay daghan ba. takabalo. Tanang tao na story bay. Nakoy Daghan nabasa na na ka bro nga the delinquent might save your life. Murag Wow. kinay nahitabo ana kanang sa Manila nga puno kay sig tattoo pero siya mo'y ga CPR. Oh. Siya mo'y na-knowledge kabahin ana din. Na-save niya tong tawo nga gi-heart attack. Sa tanan nga limpyado didto og lawas siya nga puno kay tattoo iyang nawong Oh. na-feature to siya nga siya mo'y naka-save sa kuan bra. So inana takabalo. Grabe bitaw. Kuan bro. Sa community unsa imong views sa community sa art scene nato diri in particular is dili siya particular nga sa music ra ba tanan as a whole diri sa Dumaguete unsa imong insights kabay na. Grabe gid bay. Somehow lagi kay ako I've been here since 2002. So nagdako sa ko nga kakita gyud ko sa mga changes ba like sa unsa nga mga nigawas nga mga sports like skate music sa and ang community ba it's really tight knit but it's also unsa man siya intersupportive unsa ra gyud nga word pero kuan sa bay trip kay mga sa una lugar ang mga tig frisbee tig mountain climb so tig mountain climb tig No, sa inyong mga area kada Oh, sa dude. una. so kana sila kung na event ang mga tig mountain climb mo na okay mag frisbee Support yun. oh then ug naay mga event sa climbing or so sila mo ana so karon murag ni grabe pag yun kay daghan na mga facets especially sa sports kana creative industry music tanan bay magmix ang mga spike ball tig frisbee ang mga tig frisbee mo tig spike ball ang tig spike ball kabalo mo soccer Tinod. mo mountain climb surf skate Karon mo surf skate. Grabe lagi kay karon. wow grabe kay na niya openness bay kana mo pinaka sa tanan ako nga ilang outside sa Dumaguete ang ilang unang ingon kay open kuno kay mga tawo kay lagi dili ka i-judge dili ka Tinod. ug makigmulingkod ka makigstorya ka dili ka abugon or amot sa ubang lugar I mean I haven't really nakatesting ko sa Manila kadjut but lagi city po jud lain sa duguan lain sa mindset like my frame of social nga interaction ba kay natoy sa ka case ba amot random ra sad gay ni sa poblasyon niya naibabayi nga nagsuka-suka na ba niya sa akong kakuan na sad ako sing taga candy ba kana ko nga you should para lang murag maulian gamay ba nya murag kog niya giwakli ko ba niya ano ko nga tripping no kuan sad gito nga moment ba nga trip
trip sad. But I'm not saying specifically sa city nga na gyud, but sa Dumaguete ang community ba it's really open and welcoming plus supportive tabangan jud gabay. I mean if di ka kabalo mo hapak sa o di ka kabalo mo labay frisbee naay mo duol ni mo dude like ana ra na siya bay niya. Sus. Wow kay bay, wow kay na. Then kuan bro no kanang diri pod sa Dumaguete ako pong nabantayan diri kay kuan pod siya kanang mula gina kanang uso-uso kay sa bata pa ta sa una kung muuso ang pilitgan sa Kalindagan uso na po na dito sa Taclobo uso na po na sa kuan magakay ang magirahanay na which is minus the violence pero nana ta bra murag Yes. mo po nang kalipayon ako nga di ko ganahan mo biya diri sa Dumaguete. Ako'y plano nga teach ko gawas, Thailand, Japan, nana. Then sige ko ka kuan ba ka sulay og kanang mga dotag Cebu, manguanta kanang gig or bisag asa ta secure nana. 5 days, 6 days, 3 days, mingawon ako Dumaguete bra murag adto ko Cagayan kay dito miga Christmas. Kita ko mga amigo dito. Shoutouts The Cave, nasa hip hop collective po dito nga baga po sa dito pero lahi ra gud ang Duma bra. Dili sa ingon nga pride ni siya ha kanang dili man tagi panganak bias gyud ko pero sa sulay na kog puyo sa laing lugar o sa experience nako diri lahi gyud ang Dumaguete gyud. Bisag taga Sambuanguita nako karon Dumaguete ra gyapon ako ang heart murag indot gyud diri. Sa akong maada na kay sa frisbee man gyud dagan gid ang kuan murag from other parts of the Philippines no Yes. nga mga nigid ang Shindig gid mo number 1 nga murag kuan sa una. Dagan ko na amiga mga amigo na ako sa una nga murag moingon gid sila nga ganahan sila mobiya sa ilang mga city like kung asa sila gikan then mopuyo sila gid diri sa Dumaguete kay ang Dumaguete murag unsa gid dagay na sa Dumaguete no murag makaingon gid pud ka nga daghan gid kay siyang mo kuan ba kanang willing gid pud nakoy amiga si Jasmine di ba si Jasmine kita sa una no nami amiga nga taga Cagayan ni ani ra gid siya diri kay kuan nga murag move ganahan pud siya sa lifestyle gid pud diri sa Dumaguete dili ra kayo kanang walay gubot walay samok nya tanang mga tao diri murag dili pud kay ngong makita daig away kay murag taran kaila then murag welcoming ra pud pwede ra mastoryaan tanan murag inana ra bad murag kaayo bra kaayo Mao gid. ang Dumaguete gid murag ikaw gani akong kuan unsa may makuan Guest speaker. unsa ikaw unsa may maingon nga Tagalanaw ka Kining grabe gid ang Duma sirs kay sa una gikan pa mi sa atong bata pa ko dire na gid mi kapuyo nya di balin ra miglanaw ba. Then pagbalik na ko dire bra lahi ra gid ang Duma bra sa ubang lugar mo na nibalik gid ko. Roots by roots. Okay, moving forward to that sa imong sa about sa imong art unsa imong mga murag challenges and unsay mga nahimo na nimong success through art. Di ba learning pero ang imong art is murag learning process wala pa man gyud puy ko ano kanang murag saktong murag diraan abot na ko ani nga kuan. Pero unsa imong mga challenges within pila na ka years ni look into art 10 years na no 10 since years. 2013. Yeah. Unsa imong mga challenges nga naagi through that 10 years murag ma-explain nimo unsa imong mga ma-share nimo if unsa imong mga kaagi sa una about sa art since gasugod ka. Till now by one biggest hurdle is understanding the material world ba. So that means finance kana kay We all gotta eat. we No? all got to eat by tinuod. Ayo. So i-fact check lang ni ang statistic sa mga artist, I think lowest paid Sa Philippines. sa Philippines. Plus yes, if you get into art, wala kay especially freelance or dili ka under a company, wala gid ba wala kay societal nga support ba. So wala kay healthcare, wala kay
pension. Plus, building your name and but that sa ako sad wala sa ko ganauna pud ana. Ang ako is unsa ang how do I build my relationship sa akong art. That's why challenging kay ang lagi kanang material world kay wala man sa kudya I mean yes kuan kay siya kanang sa atong structure sa society i-instill gyud na nga inganing kuan dapat na kay trabaho, na kay makabalay ka, maka-support ka sa imong pamilya. And but lagi, I guess akong gi-focus is kana gyud ako relationship sa akong trabaho. Unsa may naa diya because at the end sa akong pagkasabot I'm also trying to understand myself. Sa kana ang akong mga lakaw inner na siya. But it's not only nga ako. Kay sa tanan akong palibot, muna man na siya bay, muna na siya ga fuel sa akong art. Ang mga tao akong mga meet, akong mga amigo, random nga mga conversations, skating, kanang sa spikeball, frisbee. Sa unsa pa ng mga pagtambay ras dagat, nature mo ginay tambay ra ka dito suba mo gahatag na to sa energy gahat na to siya ginahatag sa imo then somehow mugawas sa gid sa imong trabaho ba. Munang usa sa akong creative process dili jud ko mahimutang og one by. Di ko mahimutang og magpundog usa ka lugar for let's say 5 days a week di ara gyud ko maghimog art. Kuan jud ko by na may tawag na spatial intelligence or basta mo siya ingana ba. So ang ako is ibutang na ako kung kagalingon sa lain-laing environment dayon while maghimog art. Musulod na siya din. While getting inspiration pod na. Yes, true bay. So katong akong experience sa Manila ingana pod nga for 6 months skate explore na ko tanang dili tanan but the unsa kong makaya nga mga skate park aduan kitsa kong mataw mamit then maghimo kog art sa mga lain nga coffee shop sa lain nga setting ba then kana bay sa akong pagkasabot sa akong process ganahan ko ana nga setting dili ko confined to one space ba kay ambot pod nga no I guess that's ingana ra sad ko ngara pod akong pamaagi. Kuan bro, follow-up question kanang since istorya nito kabahig mga challenges, struggles nimo, hurdles as what you have said. Kuan kanang unsay mga para nimo nga greatest achievement nga nitatak gid sa imuhang heart gyud ani nga lakaw sa kinabuhi nimo. Relationships ba sa mga tao based sa trabaho ba based sa imong sa unsa ang imong nabutang nga something visual kuan ra na siya it's just something that's occupying a space di ba tunawon nimo ni it's just a physical space ra siya pero na something occupy ba so but it ends up connecting you to other people so naa diya ang kuan nay something ana nga mura siya food for the soul ba. So, I guess musa na ang usa ka series na ako nga Human Fabric. Muna siya the interconnectedness sa tanang facet sa kinabuhi ba sa tao. So, I would say, di akong the grabe ng achievement. Tandog kay ko nga maka-relate sa work, dayon unsay lang stories then yes you get to open up and see unsay lang mga panglantaw unsay lang background unsay nang hitabo silang ginabuhi diha nila makita sa imong trabaho ang something na let's say nakatandog sa jaila so then you become even for a moment lang di ba dili kinanglan nga forever kadyo ra kayo nga interaction niya
tatak na to siya bay. Apil na gito siya sa And we don't know kung kuan bagyod kanang mga imong nahimamat nga mga tawo through ana makita pa ba na nimo ugma. yes. Kay- yes. Grabe kayang kinabuhi, bro. Pwede na mawala. Pwede na mawala ang mga tao nga nahimamat nimo karon. Any second. Bisag unya inana wata ka balog yun. Tinuod. Uncertain kay ang kinabuhi. So sa mga tao diya nga naminaw, tagaig bili ang inyong palibot kisa inyong mga nahimamat karon i-appreciate maayo. Though nay kalisod ang kinabuhi, mas galabi gyud ang kalipay gyud. Mas mo kuan siya. So, una po mo yung mga gipanghuna-huna pod nga dautan sa inyong kinabuhi or yung sa mental health ninyo, conversate, yes. diba? Yes. Storya. istorya ra gyud og tawo. Butaan na. Kay wata kabalo mo din ang tawo ang kanang tawhana ang makatubag sa imong problema. Oh, dude. Kay we've lost so many friends tungod anang depression. Yes, Rest in peace sa mga amigo natong nangawala diri sa kalibutan. Usik kayo kay pwede unta nato sila mastorya pero wala ra ta nakauna-una kay busy pud ta inana din sila wala pud sa naka-open up pero pwede ra unta kayo. Tinuod. Tabanganay lang ba? Kay ang kinabuhi bay the phenomenon alone of being alive dili ma-comprehended. So munang individually maglisod na kanang True. kanang unsa man gud ni siya bay, unsa man pagsabot. But you find answers. It might not be the truth or like the exact nga imong gipangita but Clue. yes, murag clue ba? You find it through other people. You find it through. But you also have to have an eye for it. Like for example, ang happiness ba? Tanan tao maka-experience pero og dili imong psyche dili siya open to happiness. Di gyud ka makakitaan na dud. Di gyud mo na makita. So kana Let's talk about future plans. Unsay mga future plans nimo about sa imong kuan ron? Mga lihok nimo ron, Brid? Or unsay mong mga future endeavors? la trip kay bro. Imo jung nabasa ako una. Trip kay na bay ang future ba kay puno gyud kay siya possibility. True. But based siya sa unsay mong gilihok karon ba. So future plans. One is yes, continuing to delve into the rabbit hole sa art ba kay daghan man kay siya facets. So music, visual, even performance art. So yes, kana lagi knowing your future ba. Trip ka na nga question dude. Kay I mean sa interviews sa mosulod ka corporate mo maganda na pangutana dude, what's your 5-year plan? Then yes, dili sa nato ma-deny nga na siya importance. No. Nga mo prepare or mo at least mahatag og structure sa imong ginabuhi. But at the same time, you should also leave space sa spontaneity ba? Kaysa akong journey by, let's say sa pagsulod na ako sa art, wala ako kabalo nga muning mga tao ako ma-meet, maabot ko ani nga mga lugar. Like, ma-surprise na lang ka ba nga, wow, tripping nga ba naabot ka dire, muning mo mga kastorya, like, muning na-meet ni mga tao. And then, namang goy part sa ni sa kong pagkasabot, maybe synthesis na ako sa akong process sa visual art nga dili ko kabalo dili ko mag preconceive unsa akong buhaton. You just it's automatism ang tawag ana, murag automatically just do things dayon mugawas ra gyud ang unsa na siya. So nakoy naami exhibition nga with the totem sa and akong magulang si Dim katong sa shelter. Mo to siya murag usa ka exhibition nga murag nakaingon ko nga
wow, there's something to this. Nga na-curious ko. Hantod karon bay, like, so it's technically, it's called the Wells Ladder Method. So, sa ako kuan man ko, science background man ko bay. So, physics, then si Totem, science sadya, biology. And si Dim, science sad, I mean, it's food. So, ang trip aning exhibition or kaning nga method kay it's delving into aspects of creativity. Dili siya output based ba. So wala mega base sa output but sa experience nimo sa pagbuhat. So kay naaman di ang creativity bay. Sa akong analysis ang atong pagsabot sa art kay deconstructive. So when we look at something pabalita ba, gikan ta sa unsay color, unsa kadako, unsay medium, unsa iyang subject, pabalik ka unsa nga mga brush ang gigamit, Deductive siya. So bang balik ka sa pinaka sugod which was mo dito siya. Mo dito yung moment ba ang which is the creativity. So dito siya may tabo sa sugod. So kana siya nga let's say sa among approach kay scientific man. So we're trying to gather data and formalize ba. Formalize meaning na method, na sundon ang mga data collection nimo sa imong mga participants ana. So among future plans is ipadayon siya kay naami makita sa iya nga we find really important sa kinabuhi which is kana lagi creative aspect by asa na gikan kinsa man na asa na siya pudulong unsay pwede magamit na niya kay lagi ug tanaw nimo sa first verse sa Bible abot ang Bible God created by so naaka diya sa kita fixated kita sa kaning sa God but the aspect sa iyang gibuhat di ba creation unsa man na siya manong wala man ta nagtan-aw diya ba kay dako kay siya capacity ba kay mo na ga shape sa atong kalibutan dude ang kanang creation so kung dili nato na masabtan dili nato na siya i-explore di nato na siya let's say lagi master or i-study mawala ka walay direction imong mawala ka sa kay dagan man kay pwede mahitabo sa imong sa creativity ba pwede siya i-apply sa good pwede siya apply sa bad so kana diya me ga study so kana siya bay among future plans na is ipadayon ra gyud Inyong ihon inyong kuan gyud yeah plus dili na siya individual kaysa akong practice yes I do it in my individual practice pero kani siya nga Wells Ladder muna inyong method. murag new collaboration So unsaon pag collaborate sa laing dawo unsaon man na siya nga magka-flow tatanan kay sa atong kalibutan dili ra man ikaw usa daghan man tabay so unsaon na siya unsaon man na siya pag importante harness. pud ang kuan bro kanang nakay goals ba yes which is planned nimo siya kay kung tira pasagad ra pud ka usahay nice times nga need gud ta og randomness para nice thrill gamay yes pero kung tira pasagad ra kasigi murag dagang outcome nga daghan muglabi ang dude kasayupan tinuod and kung dili ka mo learn sa imong mga mistakes kay di naman na siya learning gyud kailangan mong ka mo lantawan nimo ang dili nimo i-erase ang past kay imo siyang basihan para sa imong yes tinuod imong padulngan imong Oo. kaugmaon lagi actually sumpay ra na siya bay past present and future usara gyud na siya dude like imong connection sa past based sa imong pagsabot sa unsay imong buhaton karon unsay imong gibuhat karon mo na imong shape sa imong future so lagi mo na akong plan among plan yeah so besides that individual exhibitions kana bay padayon ra gyud sa pagpangita unsa man gyud ang being curious sa unsa man na siya unsa man gyud ning visual unsa may impact ani sa kalibutan unsa may pwede niyang ma-create ng mga possibilities And to that bird murag unsay imong murag ma-advise sa mga aspiring karon nga mga artists like sa karon murag makabantay pud ko na daghan na pud kay mga murag
forms of art and daghan pong mga murag bag-o pod nga ni look into art pod. So unsay mo mga ay kita man pod bisag unsa ka kadugay naman pod kay ma-learn good pod nga kuan new things every day. So unsay mong murag mga basic tips and advice for them? Based on my own experience sa akong pagkasabot, if you delve into into life, let's say sa tanang facet, laing trabaho, unsa man ang trabaho, unsa na siya imong gibuhat, curiosity bay. Stay curious. Yes bay, kay diha man ang access sa wonder, diha ang access sa appreciation, diha ang access sa connection sa tawo. So kung wala ka ng curiosity bay, dal kayong kinabuhi, dal jugayo. Boring gani kayo lagi. Boring kayo. Di na ka ma-amaze sa sunrise, di na ka ma-amaze sa sunset, bisag kabalugod. Sa tinuod bay kana nga mga phenomenon. Imagine, dili na pariha ba sa tibok ni mong kinabuhi. Walay pariha nga kuan, mahitabo gyud. So sa pag-engage nimo sa panag-adlaw nimo nga mga lihok, curiosity bay. Curiosity ang imong ginanglan. Ayo. Kuan pod bro no, kaning sa mga since ikaw na naman po kay paano na kay seed pod no, na kay anak. Yes. Sa mga father o mga parents diya pod, kung naay hilig ang inyong mga bata, wow, yeah. I-appreciate ninyo kay dili tanan dili tanan nga mga tao mo kuan kung dili kanang kailangan sila guidance ba. Yes. Kailangan sila og push kay pareha gud nato lahi kita sa unang nga panahon kay kung mag-drawing ta sa tong notebook sabaan ta. Yes. Mag-drawing ka Goku diya. Oh. At least dili tong mga binastos, dili utin-utin or unsa. Pero actually kung mag-drawing po phallic na po na siya. Yes, nasa na siya kuan development po wa ka kabalo anatomy din na iyang study or bisag binuang ra pero inana ba kanang ato mga bata dili nato sila dili ta mahimo nga hindrance para kay once you kill creativity and curiosity murag dako kay na siya impact sa bata pag dako niya nga napud siya dako nga mahay pud usahay kay kita nakaagi man gud ta na may pagipadayon ako tong drawing lagi may pagipadayon ako music may pagipadayon ako tanan to akong kuan kay nalingaw ra unta ko ato or napata ko inaabot karon pero di man gud ta mag-look forward kung sa atong makuha pero ang i-heal niya sa ato ang inner self ba atong soul kana munang sa akong bata karon mag-drawing siya kasi di na ako kasabaan kay mo man na di man na magsugod bay kana then makita siya nga nako gipang trabaho sa DepEd kana mag-illustrate mig mga sa libro may nana mo curious siya ba anong inana di inana so dapat unta sa mga parents nga ko nana gyud unta kanang push nato sila sa maayo i-guide nato sila. Yes. Hindi na to ingnon nga wala kay kwarta ana. Lagi dito. Mo gunay kalagmitan no. So kadumdum juga ang mga wala kay kwarta makuha ana. Kwarta ra ba tanan ang bili sa kinabuhi dili pa dagway. We need money pero we need money. I mean it's how you maneuver through the material world. But dili ra ka usara na ka form sa food ba. Di ba? Naapoy spiritual food. Ayo. Saan man nimo ang kwarta kung ang tawo kay depressed? Lagi. Wala ra Japon ibayad ra Japon nimos tambal, di ba? Lagi. So sa mga future aspiring artists diya sa music, art, tanan nga scene, sports, yes. Tanan art na siya tanan. Padayon ra mo ay mo ka wala gana. Nari pa maagi tanan gyud. Karon nga kinabuhi. Sa inyo po kuan don't take all negativity as kuan murag insult. Take it as a kuan murag nam gyud ang criticism good pod sa kuan in any form na gyud ang criticism kanang criticism make it a fuel good nga murag inyong ikuan og nam gani ikaingon sila i-prove nila nga sayop sila or unsa ba inana or kanang mga inana nga kuan gani kung kana pong kana mang criticize pod ayar pod nyug pasulabi pakapini inani ug mo criticize mo kuan ra kanang mura po tagtao ba? Grabe ra po kayo ng... Pakapin ba? Naiuban bra nga kanang... Grabe na kayo nga pagka-criticize ba nga. Mura na po... Di man siya... Mura po siya kasuya po nga. Kung wala niya nabuhat ni...
iyang ipaagi criticism nga Yes. mawad-an ka gana. Oo. Murag na inana gud yung mga tawo which is Oh. normal na siya sa atong kalibutan. Tinood. Pero dili siya dapat tolerate kay luoy biya kay ng uban kanang nabi uban nga dili kayo maka-gets sa Tinood ba? kung for example sa music moing ka nga kung lain paminawon tagay siya tips para mo improve. Kung wala kay masturya nga improvement para ana ayaw na lang. Hilom na lang. Oh. kay bisag asa nga art form brood murag namang gyud di man gud perfect. Yes. Sa ako ang panglantaw perfect siya pero sa imuha dai dili. Mm. So lain-lain tag perspective. Why not collaborate na lang? Yes. Harmonious pa atong panginabuhi. Tinood. Constructive ba? Tabanganay. Like, Nana biya nang makaingon og mga tigbasanay sa mga Tinuod, bukid-bukid gid ba, kay dili kay gamay sila ra. open og mga inana ba. gamay ra kayo. O gamay ra kayo. Imuhang saging ni lapaw diri sa among kuan ana or imong mga manok gipang inana no? Tinood ba niya? Which is usik kayo ang life bra Oo, nga mag-away bailong sila tungod kinabuhi. ra ana. Tinood yun na get pod. Pero at the end of the day, just keep living. Yes. Kana bay? Murag lisod na gani kayo. Suffering na kayong kinabuhi dud. So, nganong why ato pa kung pasamton ba nga? Tinood. Pwede ra manunta lagi. Oh. Dili na kayo normal na makita kag tawo nga gangisi galakaw sa dalan. Love it to. Murag happiness ba kanang kita mongisi taron ana lami kay siya feeling pero dili nakakita bro kanang bisag mongisi kas tawo sa dalan nga random person mura na siya perspective nga ngano man ning gangisi ni kalatawan ba ko pero ako nang gisulay bra nga ni trip ko ug uska adlaw nga out of nowhere ra pod nga what if mongisi ko sa mga tawo unsa di ko ilang kuan Wow, lagi. then kalagmitan brood kay kuan kanang lain sila og reaction murag napay something wrong na ako murag inana sila Oo. which is kuan pud siya ako siyang gibuhat sa wala ka ilan ako nya lain sila murag kung ikaw na kay makitaan nga bisan lagi kanang mga tigbantay sa motor mongisi nimo murag makamaya biya siya sa imong adlaw makatsada biya siya Yes, tinuod ba? No? Random acts of kindness. Oh. Throughout sa imong whole kuan through skateboard, through artistry, to tattoo, unsay mong mga personal reflections throughout this? Yeah. Wow, big question ha. Kay murag siya ganang lagi synthesis sa tibok ni mo ginabuhi ba? Kayo. your future self might see this mo lantaw ka balik ani Tinuod which is ba? muni ang Tinuod. time travel di ay bra Okay. Na ko teorya na. Pero Oo, lagi. oo. Ana ba? dayon dili day siya physical nga mo travel kanang Oo. inani ra mental nga travel Yes, sa imong yes. future self sa imong ipangkuan ron kana unsa imong personal reflection Oo. about life. I would say kwan bay. Take it at your own pace. Kay especially karon kay paspas na kayong kalibutan ba niya. True, paspas na Mura yung mga paspas kuan. gud bay tanang then murag ma-feel it makes you feel that you want to go magpaspas sa gaba. Then daghan kay kag malabyan, daghan kag malimtan, daghan kag Miss out nimo nga mga miss out kuan, nimo yeah. ba kay mga moments, mga interactions kay gadali ka. So take it at your own pace. But also be curious by because imong access sa imong imagination. Ug dili ka curious sa imong imagination by mapalong na siya, mura na siya sa atong pagkabata, ingana na siya bay, kay curious kay ta ba, grabe kay itong imagination. Kung mapalong na bay, ngit-ngit kayo. True. Pero pwede ba na siyang musiga? Bisang kanus ang part sim ginabuhi dud. So, take it at your own pace and be curious. Stay curious. Ayo bro, salamat kay sa conversation Uy, bro. salamat bay, Ako man lingaw na kita. kayo. Ayun, lingaw kay may murag kulang pagali kay ni nga Lagi. time. Pero bro, salamat kayo sa universe pod nga nahimamat ka namo. Wow, salamat Ako sa kayo kayo, nga bay. bilis akong kinabuhi, kaila kog daik sa among kinabuhi. Wow. Ug kaila ko ninyo bra, tanan Likewise bay. kayo. Grabe kayo. Og Si ni Coca. Coca. Wood.
life is coca. Oo. No? Awa siya, chill ra kay siya. Oo. Kuan bro kanang na kay mga ipang plug nga future nimo nga mga endeavors na ba kay exhibit asa ka ma-contact. Okay. Okay. Sige. Oh, yeah. So, Living Temple, The Living Temple on Instagram and Facebook. Deadlocks, Dr. Deadlocks, Instagram, Facebook. Sa akong partner, silang kuan. Don Vito, mga silang Carla Rosales, kanang mga artist, Carla mga tattoo Rosales, artist nga tanan sa Black Rose. All the galleries nga who are trying to Yes, support the artists, kana sad bay, shout out gayo. Mugna Gallery, Arte, Pinspired, Bugtaw. oh my, grabe, Bugtaw. SOBV bay. Ayo. Nice Imong ka. Instagram bro, unsa to imong Instagram? Dr. Deadlocks bay. Dr. Deadlocks. Pangitaan Tawaran lang. ninyo na diha. Then for available artworks, Open Casket Art Studio on Instagram. Open Casket Art Open Studio. Casket. Ato nang i-link diri. Future exhibition sa June bay sa Arte. June. May particular date wala pa. Maybe end sa June. End sa June. Sige, Sige, ato nang ako na i-look finalize forward. and, Sige. so salamat sa guy bay sa Kaayo. paghatag ug sharing the space ba. Okay, so muday ni ang Tanod TV. Tanod Signing TV. out. Yes, I. Thank you, bro. Bro, nice one bay. Salamat gayo. Eh, Blender.